Dalan samahan sa anak ko sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios, ug ang panagiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maigso na itong ihalad ang atong santos nga misa alang sa ato ang tagsa-tagsa ka mga katuyuan sa mga butang nga atong pangayoon sa Ginoo ug usab sa mga butang nga angay natong ipasalamat nato kaniya. Ang mga gasa nga atong nadawat ug ilabi na gyud ang gasa sa kinabuhi. Ug aron mahimo kitang takos, mahimong angayan sa pagsuulog sa atong santos nga misa, ato karong hinulusulan ang atong mga sala. Kitang tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug kaninyo maigsuon nga nakalapas ako dako iyamot, sa unahuna sa pulong sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa na ngamuya ko kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo maigsuon, araw inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasiluon sa atong mga sala, dado na ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Diyos dito sa langit. Nagasamba kami nagapasalamat kami kanino, nagadaig kami kanin tungo sa imo himaya. Himaya sa Diyos dito sa butong anak sama, Ginoong Diyos sa Diyos. Ikaw nagawag ng sasala sa kalimutan, kaluoy kami. Ikaw nagaling ko sa tusamahan,
dawatang ang pangamu. Himaya sa Diyos dito sa langit. Pagkatos ikaw lang ang Diyos. Ikaw lamang ang labing alang dulo, Jesu Cristo. Sa Espiritu Santo, diya sa Ima, sa Diyos nga Ama. Amen. Amen. Himaya sa Diyos dito sa magampo kita. O Yesu Kristo, nagbilin ikaw kanamo gandumanan simong pagpasakin, di ninining katingalang sakramento, itugot na ngamuyo kami, nga simbaon na mo ang santos nga mga misteryo simong lawas ug dugo, sa ingon nga madawat na mo kanunay, ang bunga sa imong pagpanubos, kay ikaw muyog hariban sa manog sa Espiritu Santo, Diyos nga usahang tod sa kahangturan. Kinotlo, gikan sa basahon sa Henesis. Si Melkisedek nga hari sa Salem ug pari usab sa labing halangdong Dios, nagdalagpan og bino ug gipanalanginan niya si Abram sa pag-ingon. Panalanginan unta si Abram sa labing halangdong Dios nga mao'y nagbuhat sa langit ug sa yuta. Dalaygon ang labing halangdong Dios nga naghatag kanimog kadaugan batok sa imong kaaway. Ang pulong sa Ginoo. Ikaw pari sa kahangturan sa laray ni Melkisedek. Ikaw pari sa kahangturan sa laray ni Melkisedek. Ang Ginoo nag-ingon sa akong Ginoo, lingkod sa akong tuo. Hangtod himuon ko ang imong mga kaaway, nga tumbanan sa imong mga tiil. Ang sitro sa imong gahom, ibakyaw ginugikan sa Sion. Paghari diha sa taliwala sa imong mga kaaway.
Imo ang harianong gahom sa adlaw sa imong pagkatao. Diha sa balaan nga kasanag, sa wala pa ang kabugason, sa masayamog gianak ko ikaw. Ang Ginoo nanumpa og dili magbasol. Ikaw pari sa kahangturan, sa laray ni Melkisedek. Ikaw pari sa kahangturan, sa laray ni Melkisedek. Kinotlo, gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korinto. Kay nadawat ko gikan sa Ginoo ang pagtulon-an nga akong gitudlo kaninyo. Nga ang Ginoong Hesus sa gabii nga siya gibudhian, mikuha sa pan, unya nagpasalamat siya sa Dios, ug gipikas-pikas niya ang pan ug miingon, mao kini ang akong lawas nga gitugyan alang kaninyo. Buhata kini aron paghandom kanako. Human sa panihapon, gikuha niya ang kupa ug miingon, mao kini ang kupa sa bag-ong kasabutan nga gitiman-an sa akong dugo. Matag inom ninyo niini, buhata sa paghandom kanako. Kay sa matag kaon ninyo niining pan, ug sa matag inom ninyo niining kupa, gisangyaw ninyo ang iyang kamatayon hangtod sa pagbalik niya. Ang pulong sa Ginoo. Balaanon tan santos ng Ebanghelyo palihog manindong. Ang Ginoo manaka ninyo. Ang santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Sa pagkasayod sa mga tao niini, minunot sila kaniya. Giabi-abi sila ni Jesus o gisultihan mahitungod sa gingharian sa Dios o giayo niya ang mga masakiton. Sa nagkasalop na ang adlaw, nanuol kang Jesus ang napulog duha ka tinunan ug miingon, patua ang mga tao sa kasikbit nga mga balangay ug kaumahan, aron mangitag pagkaon ug abutanan kay hilit kining dapita. Apan miingon si Jesus kanila, kamo ang maghatag kanilag pagkaon. Sila nanubag, 5 ka pan ug 2 ka isda ang aniya kanamo. Buot ka ba nga manlakaw kami
ug mamalit og pagkaon alang nining mga tawhana. Dito may 5,000 ka tawo. Unya mingon si Jesus sa iyang mga tinunan, palingkura ang mga tao ug papunduka sa tinagkalim-an. Gituman kini sa mga tinunan ug ipalingkod silang tanan. Mikuha si Jesus sa 5 kapan ug 2 ka isda ug miyahat siya sa langit ug nagpasalamat sa Dios. Unya gipikas-pikas niya ang pan ug gihatag niya kini sa mga tinunan arong ilang idulot sa mga tao. Nangaon ug nangabusog silang tanan. Ug human niini nakahipos ang mga tinunan ug napulog 2 ka bukag nga salin sa mga tao. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mayong buntag kanatong tanan. Giniha sa paggikan sabay, nagmotor padunganhi, bilingi ko sa tuo, medyo naglana sa kalinaw ang dagat. Murag nagpangamay, murag niingon nga summer pagihapon. Murag nag-ingon nga bakasyon pa. Kay ugma balik na sa eskwela. So naapay last hura sa bakasyon karong adlaw. Sa mga interesado o excited na mubalik sa eskwela, ugma na inyong adlaw. Pero sa mga wa pa, daginoton bisat ang katapusang panahon sa bakasyon. Kay panagsaraning bakasyon, mas taas ang eskwela kaysa bakasyon. Ako kay panagsarap ko ka bakasyon, muna nagtanaw ko sa dagat, bantay ra kang dagata ka. Kita ra dito human sa akong misa. Mag-abot ra gihapon ta kay as in murag way bawod. Galana ang dagat nagpangamay. Labi nag inighumag simba humag pamahaw. Pwede tang maka ligo sa dagat. Muanita sa ato ang kasaulugan karon ang lawas ug dugo ni Kristo. Pero sa dili pa ko muhatag ining maong selebrasyon atong balikan ang nangaging mga Domingo. Niadtong niagi pang mga kadumingguhan, nagsugod kini sa pagsangka ni Jesus sa langit, ang ascension. Giingon nga si Jesus is Emmanuel, God is with us. Unsaon man niya pag with us, kung iya tang gibiyaan kay misaka naman sa langit. Pero pagkasunod Domingo, migkanaog ang Espiritu Santo, iyang gipadala nga ni kanato sa pagsaulog nato sa Domingo sa Pentecostes. So tinuod gyud ay nga si Jesus Emmanuel, wa tabiyai, He is with us. Ug sa bag-ong niaging Domingo, kompleto ang Santisima Trinidad. Ug karong Dominguha, dili lang kay Emmanuel, God is with us, kundili si Jesus mahimo na jung parte sa atong lawas sa iyang o sa ato ang pagdawat, pagkalawat diha sa iyang lawas ug dugo. Tinuod nga siya Emmanuel, God is with us.
Now, dini ato ang pagsaulog sa iyang lawas ug dugo. Gamay nga ostiyas, nipis, di kaabot sa tilaok. Diha ras dila mahilis na ng ostiya. Ako lang yuna-huna. Kung pananglitan ang ostiyas nga perting gamaya, makabusog sa ato ang physical nga lawas. Siguro ang matag higayon nga adunay misa, puno ang simbahan. Kay miingon ang mga tao, Padre, magmisa na ta, kay gutom na, mamahaw na ta. Inigabot siguro sa udto na ay manuktok as sa kumbento, miingon, Padre, magmisa na pud ta, kay ting paniudto na, gutom na pod. Ug iniabot pod sa panihapon, ang mga tao magpaabot na sa simbahan ug miingon, Padre, magmisa na ta, kay ting panihapon na. Pero lagi kay gamay ramang kanang ostiya, nipis lang, dili makabusog sa ato ang physical nga lawas, dili ni ma-feel sa mga tao. Kung pananglitan lang makabusog ni sa ato ang physical nga lawas, siguro ang mga tao inig pangalawat, tanan mo kalawat. Siguro inig pangalawat na ay muhangyo muingon, pwede bang akong daghanon kay napakoy lakaw akong bawnon? Pwede bag ang paniudto og panihapon ako nang dadon, akong bawnon, akong taguasbay para dili na ko mosimba? Siguro dili na mauso ng restauran o karinderya kay ang mga tao muadto sa simbahan na ay libreng kaon. O siguro inigsugod sa misa gamay pagtao pero inig pangalawat, magdaghan ang tao. Gumikan kay makabusog man sa ato ang physical nga lawas. Pero lagi kay nipis lang, gamay, igo lang sa dila, di kaabot sa tilaok, di nato na ma-feel. Gumikan kay di man makabusog ang lawas ug dugo ni Kristo. Pero gumikan kay kita tao, dili ta ordinaryong bato o dili ta ordinaryong kahoy nga igo lang mabusog ang physical nga lawas. Dili ta ordinaryong hayop nga igo lang pakanon sa sagbot. Kita tao aduna tay physical nga lawas, at the same time aduna po tay spiritual nga lawas nga angay pud natong pakanon, paimnon diha sa lawas ug dugo ni Kristo, which is dili ma-feel sa matag usa nga kita angay dahil pud natong pakanon ug paimnon ang atong spiritual nga lawas. Ug si Jesus na mismo ang midunol sa iyang kaugalingon, kana imna ang iyang lawas ug dugo aron mahimo kining parte sa ato ang kaugalingon. Diha sa pagpangalawat kita usab giaghat nga angayan usab kitang modawat sa iyang lawas ug dugo. Noon sa ato ang Katolikanhong pagtuo, as long as wala tay mortal sin, pwede ratang mudawat sa iyang lawas ug dugo. At least ang iyang butanganan sa iyang lawas ug dugo limpyo-limpyo pud ug gamay nga mubutang sa iyang lawas ug dugo diha sa ato ang pagpangalawat. Ngano makaingon ta nga kini lawas o dugo man ni Jesus? Adunay usa namo ka ex-seminarian nga
Nigawas na sa seminaryo niya, ning padayon sa pag-eskwela sa gawas, nakakuha na sa og master degree, and then natapos na po niya ang doctoral degree. Nang apply siya trabaho, nakatiming po nga iyang gi-apply nga trabaho sa among eskwelahan. Ang iyang gi-applyan iya ra pong former classmate sa seminaryo nga karon nahimo ng pari. So during sa interview, iyang gipakita ang iyang tanang credentials, hangtod nga niingon sa ako na ako'y masteral, the same time na ako'y doctoral degree. Mo ni ako mga achievements. Niningon sa ikaw, classmate, unsa may imong achievements, unsa may imong nahimo. Then niingon ang pari, wala ako'y achievements, na ordinahan ra ko pagkapari. Then unsa may imong mahimo, unsa may imong nahimo, wa sad ko'y nahimo. Pero naara ko'y usa ka butang nga akong mahimo, kana ragyong paghimog lawas ug pan ngadto sa lawas ug dugo ni Kristo. Kaya na nimo. Ningon sa adi pwede, di man ko pari. Sing ang pari, maor na akong mahimo ang pan ug bino, pwede rin akong himuong lawas ug dugo ni Kristo. Diha sa matag higayon nga kita musimba sa santos nga misa, kung normal o adlaw-adlaw nato ning masinati, dili nato mabantayan nga diha sa santos nga misa adunay milagro nga nahitabo. On ginitag milagro, kasagaran milagro, unusual na nga panghitabo, panagsara mahitabo. Pero matag higayon nga adunay santos nga misa, adunay milagro nga mahitabo. O kanang milagro, kanang pagkahimo gikan sa bino o pan ngadto sa lawas ug dugo ni Kristo nga atong pagadawaton diya sa atong pagpangalawat. Sa matag higayon nga atong dawaton ang lawas ug dugo ni Kristo diya sa pagpangalawat, siya mahimong tinuod nga Emmanuel, God is with us. Ug maunay ato ang bitamina, enerhiya sa ato ang spiritual nga lawas. Kung kita conscious sa atong physical nga lawas, angay putang mahimong conscious sa ato ang spiritual nga lawas. Kay kita tao, duha ang ato ang lawas, spiritual o physical. So nini atong pagsaulog, pagbalaan nato sa lawas ug dugo ni Kristo, kita manghinaot ang atong spiritual usab nga lawas himsog susama sa ato ang physical nga lawas, aron kita makapadayon sa atong adlaw-adlaw nga buluhaton, sa atong physical nga lawas ug sa atong adlaw-adlaw nga espirituhanon nga buluhaton sa ato usab nga mga spiritual nga kalihukan. Manindog kitang tanan. Atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo kami sa ka-Dios, ang amahan nga makagahom sa tanan, magbubuhas sa langit ug sa yuta, sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa ka Ginoo, si Jesu-Kristo ang bugtong anak sa Dios, gianak sa mahan sa wala pay katuigan, Dios ikan sa Dios, kahayag ikan sa kahayag. Matuod nga Dios ikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat, usag kinaiya samahan. Pinagi kaniya ng himo ang tanan. Tungod kanato mga tao alang sa tong kaluwasan, mikanaog sa gikan sa langit. Salang sa Espiritu Santo, nahimo siyang may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nag-antos siya namatay ug gilubong. Sa ikatulong adlaw na banhaw siya, aron matuman ang kasulatan. Misaka sa langit ug nagalingkod sa tuo samahan. Mubalik sa may mayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay, ug ang ginghariang walay katapusan.
Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa mahanog sa anak, dungan sa mahanog sa anak, gisimba siya og gihimaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay o sa kinabuhi sa maabot nga kalibutan. Amen. Diha sa santos nga Eucharistia, gibusog samahan ang iyang katawhan, ginamit ang pan nga langitnon, ang iyang pinalanggang anak. Magampo kita ngadto sa atong may gugmaong amahan, alang sa tanang mga nanginahanglan sa tibuok kalibutan. Ug moingon kita, Amahan, patalinghugi kami. Amahan, patalinghugi kami. Alang sa tanang kaparian sa atong simbahan, nga sa tumang pagtuo, magpadayon sila paghalad sa mga gasa sa katawhan, sama sa pari nga si Melkisedek, mga moyo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Alang kanatong miambit nining kasaulugan sa santos nga Eucharistia, nga ilho nato sa yanong paagi, ang matuod nga presensya ni Hesukristo, mga moyo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Alang kanila nga gigutom sa kalag ug sa lawas, nga ang Eucharistiyang simbahan, magtubag sa tanan nilang mga panginahanglan, mga moyo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Alang kanatong nagatigom nining santos nga misa, nga kanunay kitang gutomon kang Kristo, ang buhing pan nga gikan sa langit, mga moyo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teopilo Kamomot, obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga moyo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Alang sa mga magtutuo nga mihalina, nga pinaagi nining Eucharistikanhong sakripisyo, makabadayon sila ngadto sa kinabuhing tunhay uban ni Kristo, mga moyo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Diya sa atong kahilom ato sang iapil ang ato ang tagsa-tagsa og mga personal nga mga katuyuan. Labing manggihatagong amahan, diya sa sakramento sa Eucharistia, gisangkapan mo kami sa tanan namong mga gikinahanglan, pinaagi sa mong hamiling gasa ang imong anak. Dawat ang among mga pangamuyo pinaagi kaniya, nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen.
palihog manindog. Mga igsoon, pagampo kamornaga ko ang inyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo sakripisyo gikan sa iyong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa kapuslanan ug sa tibok niya santos nga simbahan. O Ginoo, ihatag sa imong simbahan na magasa sa kiyusa ug kalinaw, nga sa katingilahang pagi, mao'y gipasabot tubos sa bayo nining mga gasa nga giyalan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaka ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Santos nga mahan, Diyos nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi niya sa Kristo among Ginoo. Siya mao ang matuod ug tunhay nga pari nga nagtukod dining sakripisyo nga walay katapusan. Gihalad niya ang iyang kaugalingon nga biktima alang sa mong kalawasan ug gitudloan kami niya pagbuhat nining mga halad alang siyang handumanan. Aron sa pagkaon namo siyang lawas nga gihatag niya kanamo, kami mabaskog, ug sa pag-inom namo siyang dugo nga giula niya alang kanamo, kami mahugasan ug mahinlo. Ug busaban sa panon sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-awit. Santos gid ikaw Ginoo tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo niya sa Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sing kaugalingon mikuha si upan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mo ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha sa sakalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom ka mga tanan gikan niini, kay kini maong kalis sa akong dugo sa bag-ug tunay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo.
buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Yesu Kristo, nagahalad kami kanimo amahan ining pan sa kinabuyog kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga ngayan nga matubang ug moalagad kinimo. Himuanga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkaius sa diya sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang ang mahingpit kami diya sa gugma, uban ni Francisco nga mong Santo Papa, ni Christian Noel nga mong Obispo o sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang umaigsuon nga nangamatay, malaumon nga banhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudoong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesu Kristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diya kaniya, gihatagan na kanimo makagagaong nga amahan, diya sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanan dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Magampo kita nga maabot ang tangging harian, sumala sa gitudlo kanato ni Jesus.
Magayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona. Aron tinabangan si mong kaluoy, mahalikay kami kanunay susula ug mailayo sa tanang kasamok. Samta nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong si Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, nga kung kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang nga mong mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubot o natagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maana kaninyo. Karon atong ipakita nga atong panaginig suunay. Paigsoon kini si Jesus ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulan kita nga gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Magampo kita. Himuaw Ginoo nga matugob kami sa makanunayong pagpahimulo sa imong pagka-Dios, nga gilarawanan sa imong pagkalawat karon sa imong bililong lawas ug dugo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Palihog manglingkod alang sa mga pahibalo. Adunay misa sa sementeryo sa Pangas ug mga adlaw Lunes sa may alas 5 sa hapon. Laing pahibalo, ang installation sa mga lay minister pagahimuon karong Hunyo 16, 2013 human sa Second Mass.
Gihangyo ang tanan sa pagtambong. Aduna na usab kita himuon nga balay alang sa kabus adto sa barangay Kanupaw karong Hunyo 8, 2013 Sabado. Magtapo kita dinhi sa kumbento sa may alasay e medya sa buntag. Kadtong gusto nga maboluntaryo anhilang sa kumbento. Daghang salamat. Palihog man nindog. Ang Ginoo manaka ninyo. Manalangin kaninyo ang Diyos nga makagagawom sa tanan, ang Ama, Anak, ug ang Espiritu Santo. Naihalad ng santos nga misa, dalanggog maug kalinaw ni Kristo.